Karon atong celebrar ang kapistahan sa atong Ginoo, ang tinubdan sa tanang kinabuhi, the feast of our Lord, the giver of life. Usually, basta feast days, color white man unta ta. But mga okasyon nga ingani, we differ from white and atong gipili ang color red. Tungod kay sa maghihapon kini sa kapistahan no sa mga balaang inosente, the feast of the Holy Innocents, which we celebrate 3 days after December 25. Og atong gihinumduman, during the feast of Holy Innocents, we remember katong mga bata nga gipamatay ni Herodes tungod kay nangita siya sa batang Kristo. Okay? O kato sila nga mga bata, gideklara na kato sila sa simbahan nga mga martir. O karon kining atong giselebrar karon nga adlaw, atong gihinumduman ang mga bata nga nangamatay tungod sa abortion ug uban pa nga mga pamaagi nga dili dapig sa kinabuhi. Okay? Igna imong tapad, ikaw pro-life. Igna, ikaw dapig sa kinabuhi. Okay? Kung usa ka membro sa Charismatic Episcopal Church, maunay usa sa mga butang nga angay nimong hibaluan nga ang Charismatic Episcopal Church usa ka komunyon nga dapig sa kinabuhi. We are pro-life. Okay? On June 24, 2022, okay, the U.S. Supreme Court overturned the decision of Roe versus Wade, the 1973 ruling that protected the constitutional right to abortion. Okay, niadtong June 24, 2022, giusab sa Supreme Court sa Estados Unidos or sa United States ang ilang stand or ilang decision against sa kaso nga Roe versus Wade. Kung asa kini nga kaso, okay, in 1973, may dapig ang korte, okay, nga himuon nga legal ang abortion sa US. Okay? So dadtong June 24, 2022, that 2 years ago, ilang giusab, ilang decision, okay? Mao na karon nga illegal na, okay, ang abortion sa Amerika og ang mga states, no, kay ang Amerika mo man gitawag nga United States, kay naman na sila yung mga states. There are 50 states in the US. Ang mga governors, okay, they have the power, okay, to make their own laws bahin niini as long as subay siya ani nga desisyon. So dako kaayo ang kalipay sa mga pro-life nga mga aktivista, sa mga pro-life nga mga grupo og labaw sa tanan, dako ang kalipay sa simbahan tungod ani nga decision. Okay? My question for you this morning is, what is life for you? Para sa inyo, unsa man ang meaning sa kinabuhi or unsa man ang kinabuhi para sa inyo? Is it just the ability to breathe, to work, eat, and sleep? Para ba sa inyo ang kinabuhi? Kanang igo lang ta nga muginhawa, mo trabaho, mo kaon, matulog, mao ba na para sa ato ang kinabuhi? Life is more than just these things. Okay? Ang kinabuhi, labaw pa ni ining mga butanga nga akong gimension. Okay? Life is the reflection of our Creator. Ang atong kinabuhi, mao kini ang hulagway sa nagmugna kanato. Amen? Okay? Kay tungod kay we have a Creator, manang
Dili lang kita diri sa Cathedral of Christ the Redeemer, kundi dili tanan ng mga simbahan sa CEC, sa tibok kalibutan. Okay? We remember those innocent children who are victims of abortion and other non-pro-life methods of taking their life. Dili lang abortion, kundi uban pang mga pamaagi. Okay? Sa ako pang gingon nga dili dapig sa kinabuhi. Every Mass we always light the candle for the preborn. Okay? Kung matingala mo, asa man na, Father, ang kandila sa preborn. Kaning nasa lamisa, kaning gamay. Dili ning duha katag-as. Kaning gamay. Ato ning ginasindihan permi. Maning gitawag nga candle for the preborn. Kandila para sa mga wala pa na tao. Okay? We remember them. Every Mass we have. Okay? And to remind also those innocent children nga ang iglesia wala malimot kanila. Ang Diyos wala nalimot kanila. Okay? In the Philippines, okay, a lower middle income country in Southeast Asia where abortion remains restricted, okay, there are 1.1 million induced abortions in the country annually. Sa ato kunong nasod sa Pilipinas, okay, there are 1.1 million ka abortion kada tuig ang gakahitabo. Kurat man mo, karon pa mo kabaloan nino. Okay? Wa pay labot sa 1.1 million ang wala ma-report. Ang katong mga tago-tago. Okay? But imagine that there are pilay population sa Pilipinas karon. There are siguro 118 million. Okay? There are 118 million ang population sa Pilipinas according to the latest statistics sa PSA. Okay? Last December 2023. So 1.1 million kada tuig mga bata ginapa-abort. Okay? Og gi-estimate nga kini nga figure or kini nga numero musaka pagyud ni og 14.6% kada tuig. Okay? So you do the math, 1.1 million times 14.6%. Kung pila resulta ana i-add dayon sa 1.1 million. Kada tuig ing anak pataas ng pataas ang kaso sa mga abortion sa mga bata nga gi-abort kada tuig Pilipinas lang. Og take note of this, paminaw, 1,000 Filipino women die each year from post-abortion complications. Usa ka libo ka mga babae ang gakangamatay kada tuig tungod sa mga komplikasyon sa abortion nga ilang gihimo. Okay? Pila man mo kabuk mga babae dire? Wa ra gyud mo mag 100 siguro. Imagine 1,000 every year. Okay? And 75% of Filipino women seeking abortions. Unsa may rason nganong ipa-abort nila ilang anak? Timan niya, dako ka ng 75%. Kung sa eskwelahan pa na, pasar na ka. Okay? 75% sa mga babae nga Pilipino, okay? Ang ilang rason nganong ipa-abort nila ilang anak. Unsa man? Because they are financially unable to raise another child. Dili nila kaya financially nga magpadako na pod og anak. Mo nang ilan na lang ipa-abort. Okay? 75%. Og 10% sa mga babae pod nganong ilang rason nganong gapa-abort sila tungod kay mga biktima sila sa mga sexual violence such as rape, incest, lust, etc., etc. Pero ang ngayon gid ta mga hadlok nganuman tungod kay 75% is a big figure. Okay? Ipa-abort na imong anak tungod kay di na nimo kaya buhion.
Unsafe methods of abortion include unsupervised catheter insertion, abdominal manipulation or massage, and self-induction with unapproved herbs. Okay? Daghan kay pamaagi sa mga dili luwas nga pamaagi sa abortion. Kanang ipahilot, ha? Ang uban ana sus kita kog video ana perting makaingon gid ko nga kung kinsa man ning gahimo dani perting yawaa gid ninyo gid. Ang babae gipahigda sa klinik. Unya gisumbag-sumbag ang kuto-kuto. Tulok ka tawo musumbag hangtod nga naay bleeding mahitabo. Paghuman abort na. Perting hilaka sa inahan nga nagpa-abort. Okay? Makaingon gid ko nga yawan-on gini gyud. Most women who had abortions come from poorer financial backgrounds and many were below the age of 25. Kasagara mga babae nga gapa-abort ang ilang background sa ilang pamilya gikan sila sa usa ka pamilya nga nagkalisod financially. Og kasagara sa mga nagpa-abort nag-edad og 25 paubos. Okay? And in the absence of services, women often turn to dangerous underground abortions performed by midwives, healers, and untrained doctors in makeshift clinics. Manang uban magtago-tago, muadto dito sa manghilotay, kay ipahilot, aron makuha ang bata. Okay? Kung naay kaila nga midwife, muadto dito sa ilang balay. Mga manang gitawag nga mga underground nga mga pamaagi sa abortion. Okay? Example, na usa ka babae nagtestimonya. Ato siyang itago sa pangalan nga Christy. Okay? Dili ni buot-buot ako ha. Gikan niya siya sa source sa usa ka study nga gihimo. Okay? Matod pa ni Christy, okay? Wa kuno siya choice kundi iya na lang kunong ipa-abort ang iyang anak. O wala gani siya mismo nagsulti sa iyang bana nga nagpa-abort siya. Kay nga naman, kay sultian magid siya sa iyang bana nga ayaw naghimua. Okay? Pero ang ilang background nila, lisod na kay sila, nanasalay upat ka anak. So ikalima na ning iyang gipa-abort. Maglisod na sila pakaon og buhi sa upat ka anak nila. Mao nang ipa-abort na lang niya ang ikalima. Okay? Wala man pud siya mag birth control ug unsa pa na diya mag pills, okay? Kay matod pa niya kung himuon pud na niya perting gasto hapod kaayo. Okay? So mao tong sa dihang na nagmabdos siya, naburos siya, niadto siya sa usa ka midwife og tagnaan ninyo pila iyang gibayad. Gibayran niya og 550 pesos para ipahilot ang iyang tiyan og ma-abort ang bata. Okay? Yang gi-describe ang iyang experience matod pa niya nga gisumbag-sumbag kuno pag-ayo ang iyang tiyan hangtod nga makuhaan siya, hangtod na ay bleeding mahitabo. Matod pa niya, naggrabe kunong awas sa dugo. Okay? Og wa gid kuno siya laing mahimo kundi mo syagit na lang gyud sa kasakit. Og human dadto, maglisod siya og katulog. Matod pa niya, guilty kuno kaayo siya. Pero para kuno to sa kaayuhan sa iyang pamilya. Okay? Na kuyawan lagi mo. Matod pa ni Pope Francis, ningon siya, the moral question is whether it is right to take a human life to solve a problem. Okay? Matud pa sa Santo Papa sa Romano Katoliko, ingon siya nga, insakto ba nga buhaton nato nga kuwaon ang kinabuhi sa usa ka tawo aron lang masulbad ang atong problema? Sige, pangutan ako ninyong kaugalingon.
insakto ba na nga solusyon? Nga para masolba ang atong problema, kuhaon na lang nato ang kinabuhi sa tao? Okay? We should be grateful that we belong to a communion who is pro-life. Dapat mapasalamaton ta nga nabilong ta sa usa ka religious communion nga dapig sa kinabuhi. Amen? Nalipay ba mo nga nabilong mo ani nga communion? Nga pro-life ta, nalipay mo? Dapat lang. Okay? Our founding fathers in the ICCEC, ever since 1992, already made a stand that we are pro-life. Sukad sa pagkamugna sa Charismatic Episcopal Church, ang atong mga obispo, inyo makita man diha no, si Peter Adler kanang murag gidrawing diha. O guban nga mga obispo ngayang kauban, naghimo na gid sila sa ilang baruganan nga ang ICCEC usa ka communion nga dapig sa kinabuhi. We are pro-life. Okay? Matod pa nila sa ilang stand nila that human life beginning in the mind of God is sacred from the moment of conception. Okay? The union of a human egg and sperm cell referred as fertilization. Matod pa nila nga ang kinabuhi kuno nagsugod sa hunahuna sa Dios. Okay? Ug nahimo ng sagrado nga kinabuhi the moment nga ang sperm cell ug ang egg cell nagtagbo. Kinabuhi na siya. Daghan makigdebate nga dili mo man na kinabuhi kay wa pa man na tao. You're wrong. Sayop ka. Okay? The moment nga may baluan nimo nga buros ka, that is life already. Amen? Kinabuhi na imong gidala. Ayo pag-ingon nga dili pa na kinabuhi, kinapa sa imong tiyan, fetus pa? No. That is life already. Okay? And the ending of this life through abortion is considered by the church as sinful and immoral and is contrary to the sacred scriptures and teachings of the early church. Mao kana ang mga tao nga naghimo ni ining abortion ug unsa pang uban nga mga pamaagi gi-consider kani nga dako kaayo nga sala ug immoral kini nga buhat. Wala ni nakapahimuot sa Ginoo. Okay? Og sukway ni sa kasulatan, sa mga balaang kasulatan o sa mga pagtulunan sa atong mga early church fathers. Sukway ni siya. Okay? Ang mga tao, musulti sila nga magbuot man mo. Ako maning lawas. It is my body. It is my responsibility. I can do anything with it. It is my choice. Kay ako ni lawas. Sutian mo na ako karon. Dili kining atong lawas, dili ni atoa. Labi na kamo mga babae, di gina inyong lawas. Ngano man, adto ta sa 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Mo ni atong second reading atong miaging Domingo. 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Klaro ha? Dili kita ang tag-iya sa atong kaugalingon, kundi ang Dios. O ang atong lawas, mao kini ang templo sa balaang Espiritu Santo. Verse 20, gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Pangutanan ako ninyo, kanang ipakuha ninyo ang inyong anak, nakapahimaya ba na sa Ginoo? Okay? Daghan makigdebate. Buot mo sa akong lawas. Kung magbuot mo saon ako ni.
perting sayupan nimo. Mismo ang Biblia nagsulti nga ang atong lawas iya sa Dios. O gihimo ni sa Dios nga templo sa balaang Espiritu Santo. Mao na nga gamito nato ang atong lawas para sa kahimayaan sa Dios. Mao bitaw, no? Mao bitaw nga ang sex gihimo na siya para sa mga minyo. Ha? Mga batanon? Uy, asa naman mo? Ngawa na, nagitago na, pader, humanamig sex. Naimpas na. Sex is created for married people. O kung sa may katuyuan ani, para sa pagpadaghan sa kinabuhi. It is created for procreation. Paghimo og kinabuhi. Ngano man, kay ang atong kinabuhi mismo, hulagway man sa nagbuhat nato. Tungod kay iya matang gihimo, maupod na nga ang mga minyo, responsibilidad ninyo nga muhimo sad og kinabuhi. Okay? Pero unsay gihimo sa yawa karon og sa iyang mga kauban nga mga demonyito diri sa kalibutan, gihimo mansari gift, anniversary gift, birthday gift. Ha? Dugay naman ta, nag-uban. 1 year na ta. Yay, congrats. Mag-celebrate ta. O, higda na, bikang-kang. Di ba? Agay, kay buutan kay ka, kay wagig ka nagbinuang, wagig ka nang itaglain. O sige, akong ihatag sa imo akong lawas. O, na, hubuin ako. Purya gaba. Ha? Mao bitaw, pahimangno gini sa simbahan. Labi na sa mga magtiayon nga wala pa nakasal, pero nag-ipon na mo kay doon na mo'y anak, palihog, ayaw sagdugangi ang inyong anak, hangtod nga makasal mo. Ha? Ayaw sagdugangi. Kamu mga lalaki, ligpiti sa ng inyong kwan, inyuha diha, bundaki sa nagbato, andi na mo tindog. Mga babae, butangin na nyo nagkurinti ninyo, ha? Karon inighikap, mukirig. Ha? Ngano man, kay mauni ang design sa Ginoo para ani. Mabitaw nga ingon ang Hebrews nga, do not defile the marriage bed. Okay? Ayaw ko naghugawi ang kaminyoon. Giunsa man ito paghugaw. Ang tao naghimo sa mga butang nga dili angayan himuon. Gawas sa kaminyoon. Pader, unsaon pader nga siya may nahanggat nako pader. Na ako pader kay palaban man pug ko pader, man suklan po nako pod. Unsaon pader nga di man jud ko kabalibad perting siksiham kay pader. Unya, laki pader, perting dagko kay braso pader, asar-sahon lagi ko. Atong gibinuangan ang gihimo sa Ginoo o atong gihimo nga atong kaugalingon nga binuhat. Ha? Mao na, pag naburos, what to you hilak-hilak na dayon. Kaya wa nang kabalo unsay ang himuon. Okay? Mahadlok man mutugan sa ginikanan nga naburos na or nakaburos. Diha na dayon, musulod ang yawa dayon, tintalon dayon ka. Ipakuha imong anak, ipakuha ang imong anak. Diha na. Unya minaw pug ka sa solsol sa yawa pod. Mana nga imong gipa-abort ang imong anak. Og naapil na ka didto sa 1.1 million nga pa-abort kada tuig. Okay? Mga batan-on, kung di pa mo andam para anak, hindi pa mo andam mahimong ginikanan, ayaw mong sulod. Ha? Mga lalaki, kung di po mo andam mahimong papa, ayaw isulod. Ayaw gyud. Ha? Na tanaw ninyo
ang statistics katong 75% nga nagpa-abort nga mga babae, sus, ang background sa kinabuhi, perting luuya kaayo. Financially unstable. Galisod sa kwarta. Okay? Napoy uban nga dagag kwarta pero di po gustog anak. Noon sa day mo. Nayuban nga mahadlok magminyo kay mahadlok mahimong ginikanan. Wa na, yabag na ni ron. Manang uban, mahimo na lang kuan, dalagang gurang. No? O pwede po mo magmadri pod. Okay? Na daw bi kay himalikas mga kayot, so di po ka pwede mahimong madre. Okay? We do not have the final say whether to commit abortion or not. Dili kita ang magbuot kung maghimo batag abortion or dili. Kay ngano man, ning sulti na ang Ginoo. Abortion is a big no to God. Okay? Amen? Amen, Father. Pero nahimo na nako. It is not His will that we abort babies to correct our mistakes. Dili na kabubuton sa Ginoo nga imong ipalaglag ang imong anak aron lang nga imong mahimong insakto ang imong sayop nga imong gihimo. Okay? Dili na solusyon. Okay? Awa na mga batanon nga nagpuyo sa mga highly urbanized cities. Okay? Na, mang-disco-disco sa bar. Inom. Kitag laki. Kitag laki. Peting sayaw-sayaw na. Grind na. Mura nagwati. Grind. Hangtod, peting hubuga kayo. Hangtod, wa na kadumdum sa naitabo. Pagmata. Wa na sanina. Unya, 1 month after, nagsugod, nagsuka-suka sayo sa kabuntagon. Nya, nagpalit sa pregnancy test, pagtanaw, positive. So, positive. Balaka na. Balaka na yun. Ang unang musulti din sa iyang kaugalingon niya, di pa man ko andam, ani. Na-eskwela pa ko. Mauna diha. Mga batanon, ayaw lagid mong pakadumdum, agpaka-appreciate sa inyong pag-eskwela, kung nanay trahedya ni abot sa inyong kinabuhi. Manang paminaw gid mo sa inyong ginikanan. May mga batanon, kasabot mo? Murag si Bujik rin nakasabot. Mga batanon, nakasabot mo? Ang mga badge rin nanubag, ang mga lalaki, wag yun. Murag mga iro, tira pasagad. Kung mauwagan, sulod. Mawitaw kagahapon sa among tapok sa mga acolyte, ako silang gi-edukar. Unya, dili basta-basta nga pag-edukar. Kanag yung sulti yun, prangka-prangka, way lipod-lipod. Katawa sila. Pader. Yung sila nga, pader, tanaw miya ng mga video, pader, sa Facebook Reels, kanang mga robust prank, ano ba? Mga prank kuno kanang butangan og robust ang ilim nun. Unya, pagkataod-taod, manginit ang lawas na marag ganahan na din kay kuan. Na iyon ko nga, nya, nakasabot mo sa inyong gitanaw, nakasabot mo unsa ng robust. Tanawar akong gi-explain sa ila. Dahilom lagi sila. Mga ginikanan, ato ang responsibilidad nga atong iedukar ang atong mga anak bahin niining mga butanga. Usay kitang mga ginikanan, pag maghisgot na gani ang DepEd nga i-appeal sa leksyon ang kanang sex education, ayaw nag-i-appeal, law-ay rana. Anong reklamo man mo? Niya, gatodlo din mo sa inyong mga anak. Gitodloan ninyo sila. Nga unsay may tabo kung isulod sa lalaki ang iya dito sa babae. Gatodlo mo? Tanawara.
Ngano man, ang mga pamilya karon basta ingani na gani ang isgutan, agkahadlok, agkaulaw, agka-awkward. Unya, pag nakadisgrasya ang anak o nadisgrasyahan, ayaw pa rin perting pangasaba kaayo, giignan bitaw taka. Unya mo balos pong anak, ning tudlo day ka, namo. O mo na diya pod. Angay pod mo basulon pod. Wa man na ninyo gitudlo sa inyong balay, sa atong mga balay. Gitudlo din na ninyo. Kay mahadlok man ta. Usahay, sayo pa atong pangunahuna ba nga kung atong gusto protektahan ang atong mga anak, ato silang ipalayo sa mga butang nga dili makaayo nila. Pero kinahanglan nga tudloan nato ang atong mga anak nga kung makakita sila anang mga butanga nga makadaot sa ila, kinahanglan tudloan nato sila kung unsaon nila pag-fight niya na, unsaon pagbatok nila ana. Dili kay atong silang taguan nga, dire na ka sa balay ha, ayo paggawas-gawas kay makitaan ka ng mga lalaki nung mag-short ka unya chichitaan ni ka, dire na ka sa gawas. Tanawa imong anak mura og piso nga naa sa hawla. Mo na pag nawala mo, warshak ang anak. Wala na akong ginikanan. Yes, I'm free. O mga lalaki nga nagsit-sit-sit. O narak mo lubot o. Mo na diha. Ngano man, kay gitaguan nato sila sa kalibutan, ayaw silang tagui sa kalibutan. Tudloi sila kung unsaon pagbatok ang mga pamaagi sa kalibutan. Amen, mga ginikanan. Tudloi sila, iedukar sila. Ipa-eskwela ninyo sila sa mga banggiitan nga mga eskwelahan. Pero kamo mismo, dili mo makatudlo. Kamo man unta ang unang magtutudlo sa inyong mga anak. Ba? Lahi-lahi man tagkasinatian dire. Siguro sa inyo lahi pod. Kamo siguro tong mga naiuban siguro sa inyo nga panahon sa inyong kabatanunan nangadisgrasyahan mo o nakadisgrasya mo. Karon nga nano mo sa hamtong nga pangidaron somewhat naplastar ra gyapon ninyo ang inyong pamilya. Pero uban sa tabang sa Ginoo, dili na inyong paningkamot. Ha? Pero sa katong mga bata, okay? Mga batan-on, katong mga walay kabang kaagan, kung kita nga nasayon na niini kung dili ta mutudlo nila, kinsa man di ay ang mutudlo sa ila. Ha? Kinsa man. Mabitaw nga ako mismo personally nalipay ko nga diri ko sa Charismatic Episcopal Church. Ngano man tungod kay ato og yung giduso permi nga dapig kita sa kinabuhi. Di kita mo sugot anang mga abortion, okay? Og unsa pa na diha. Unya nakapait pa gyud labi na sa kanang mga lugar nga perting luuya kay silang sitwasyon. Ang mga ginikanan mismo mudasig sa ilang mga anak. Ali, uban ta didto sa kuan manghihilot. Perting luuya. Wa ka kauna-una imo nang apo, imong ipakuha. Balihon na tong sitwasyon. Katong mga biktima, okay, sila atong ginikanan, dawbi og ila puntang gipakuha. Una-una what if ikaw tong kinabuhi nga nahimong biktima sa abortion? Diba, dili sayon? Na ay mga magtiayon, no? Nga, grabing nga naghinangop, nga makabaton og anak, pero bisag unsaon gyud gawas sulod, di gyud. Wa gyud, zero permi. Unya, mabalitaan na lang nimo sa balita, usa ka bata nakit-an sa basurahan, gilabay. Ha? Gibilin sa basurahan, gibilin sa daplin suba. Samtang na mga ginikanan nga nagdugay nagig kay naghinangop nga napod sila kaugalingong anak kay gusto po nila maka-experience kanang unsay pamati or unsay kanang usa kay feeling nga mahimong usa ka ginikanan magpadako og kinabuhi. Okay? Pero in town, physically, biologically, they can't. Dili man sila pwede ana. Physically. Mao na nga
They just adapt. Pero unsa po ni nahuna na itong uban, wala lagi gipa-abort, pero gilabay. Why kalainan na? Magpasalamat lang ka kung nabuhi, paglabay nimo, wala gikaon sa ero. Daw biniglabay nimo, dabig nabuna lang ulo tus bato. Wag yun. Okay? Unya, mao ni ang pinaka-importante. Spiritually, na ay side effects sa mga tao nga gahimo og abortion. Okay? Unsay pinakauna na sukad nga ilan ang gihimo sa ilang kinabuhi, di na sila pakakatulog. Ngano man, permi gukdon sa konsensya. Spiritually, ikaduha, mahimo na siyang entry point, mahimo na siyang doorway, agianan, pultahan nga makasulod ang mga daotang espiritu sa imong kinabuhi. Pader, naaday nayawaan, pader, tungod kay nagpa-abort, perting daghana kaayo. Gusto mo mayawaan? Pataas ka mo, at kisay gusto. O, pagpa-abort mo. Kung gusto ninyo. Wa na sila kalinaw. Kanang mga ga-participate, inyo na, pamati mo niya sa prayers of the people. Inyo nang madungog. Kanang mga ga-participate sa abortion, kanang midwife, kanang manghihilot, kinsa pa na mga assistant, bisan pag kanang tao nga nag-refer sa imo nga dito ni Kwan, dito pagkuan kay Kwan gina siya, ilado gina siya nga, epektibo gina yan pamaagi. Kana silang tanan, labaw pod na, di pod na kakatulog, og ang ilang kinabuhi, ilang giabrihan aron mahimo nga sudlan sa mga daotang espiritu. Wa na gukdo na sila permi sa ilang konsensya. Okay? So, when God created man, He breathed upon man the Spirit of God. Sa diyan gihimo sa Dios ang tao, iyang gihuypan ang tao, okay? Sa Espiritu sa Dios. Og kining Espiritu sa Dios mao kini ang balaang Espiritu Santo. Og kun ang balaang Espiritu Santo mao'y naghatag sa atong kinabuhi, unya ato baging nadungog kaganina ang atong lawas di ay templo dinhi sa balaang Espiritu, all the more nga wala tay katungod nga hilabtan nato ang atong lawas. Amen? Watay katungod. Bisan ganin ka ng mga tao nga gaparituki. Dili mo na siya style, dili mo na siya fashion. Inyong giusab ang hinimo sa Ginoo. Inyong gi-adjust. Nagunahuna mo nga mas maayo pa mo kaysa Ginoo. Nga naman nagpislat na imong ilong. Nga naman day og lapad ka na imong agtang nimo, murag Lagindingan Airport. Ha? Nga naman day tangkag ka na imong dalunggan. Ha? Wa gitay katungod nga hilabtan ang atong lawas. Kay di kita mo ingon nga ako ani, my body, my rules. Di kita kaingon ana kay it is God's creation. Kitang tanan mga binuhat, minugna sa Ginoo, og ang Dios lay naay katungod sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Okay? Father, aside sa abortion, unsa pa may lain nga mga pamaagi nga dili pro-life? Usapod ni, basi makurat unya mo. Contraceptives. Father, di na pro-life, Father. Ang ako raman na to, Father, nga ning gamit kong kondom, Father, kay talamonsit, man akong bana, Father. Contraceptives. Part po na sa stand sa church. That is a sin. Sala na. Nga naman, sa may purpose sa contraceptives, aron nga walay kinabuhi nga mahimo, pugnan ang kinabuhi. Ha? Bawal na siya.
karon pa mo na sayod. Bawal na siya. O unsa pa nga mga butang nga makapaundang or makapababag sa paghimo sa kinabuhi. Daw bi pader, usaon na gini pader nga labi na kaming magtiayon pader nga lami magig kayo. Usaon na malang pader. Di na nako ma-enjoy akong asawa, akong banal lugar ani pader. Sige bitaw ko pamalandong ana dadtong Lunes. So nangutana ko ni Father Asol kay may maning manguha ta sa perspective sa minyo. Kay lahi maning dili minyo og sa minyo. So story ni Father Asol. Father Asol unsaon man na Father nga contraceptives dili man na pro-life. Kung abortion samot dili pro-life. Na unsaon na malangan nga mo himo magid ang magtiayon ana kay gasam na sa Ginoo sa ila. So unsay tubag ni Father Asol? Siya disiplina. Asa madag disiplina kung bana nga kada uli hilot. Asa po na mada lagi. Kung di akong bana Father, ako pwede mapugnan pod. Ako may magpuna-una. Okay? Naingon sa Father nga kanang calendar method na lang kuno. Calendar method. Nakadumdum na yun ko itong pasiaw ba nga. Dok, ano lagi naburos pa mo lagi ni Dok na ingon bitang calendar method. Yun sa mga ninid ay. E siya nga nagkuha may calendar Dok. Kunya among gihigdaan ng calendar. Dito may nagkuhan. Alang-alang di maburos kay igigdaan man imong kalendar. Ha? Para po na isa nga nagdemo sa paggamit og kanang kondom lagi isang ani ang paggamit sa kondom kamot ra may gagamit alam magamiton yang iya ha kamot anak so dire so mo gyapon sir yung kasir nga ingan na ako paggamit yun sa lagi nimo paggamit isa nga nagkuog kuno sir ako gibutang dire sa akong tudlo. Pastilan. No? Disiplina gyud. Ako mo agree ko ana. Ngano man? Tungod kay gasa biya na sa Espiritu Santo ang kanang self-discipline. Ha? Bunga sa Espiritu Santo. Mailan nimo nga naa ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi kay naa kay self-discipline. Disiplina sa kaugalingon. Okay, Galatians chapter 5 verse 22 to 23. But the gifts of the Spirit is love, peace, joy, righteousness, and self-discipline. Okay? Disiplina gyud. Kamong mga magtiayon, ayaw sa magpataka pag himo pod nga tan-aw ninyo nga ang sweldo sa imong bana 10,000 ang bulan. Sa imong asawa kung namagali trabaho imong asawa, butang nato 10,000 gihapon. O nya himo mog anak na po kabuok. Unsaon pagpaigo na ng inyong 10,000? Diba? Kailangan kabalutan mo preno. Ha? Tanawa ang disiplina sa mga dato, bisan og tagan kailang kwarta. Afford nila tanan. Pero kasagaran sa mga dato, pipilar kabuk anak, maihap ra. Di ba? 1, 2, 3, say pinakadaghan ng 8. Ano ba? Pero makaya man nila. Pero kaning nagkalapait ang kinabuhi, lisod na mag-ipangita og palit-sudan. Hello, labo na panahon sa pandemic. 3 ka tuig, grabe. Quarantine, oy. Way gawas-gawas balay. Wa man po'y gawas-gawas kwarto pod. Unya, kani bitang 1.1 million? Kabalo mo nganong inganin ni kataas? Tungod sa pandemic. Tungod sa pandemic lagi. Tungod sa pandemic. Nganong ingani kataas? Ano man, daggan naman kayo nagsigig himo bata panahon sa pandemic kay quarantine lagi. Bawal lumabas. Pero nilabasan. Naunsa man. Pero ang pinakahadlok, ako gingikadlokan, kaning 14.6% kada tuig musaka. Imagine, 2024 na karon. So, from 2020 to 2024, pila na ka million karon. Okay? O na, nga, disiplina gyud, disiplinayon ka o galingon. Pila ng imuha. Dapyoha na kung mahimo. Kung di nagpatuo sa imo. Ikaw ang master, ha? Ikaw ang master sa imong kaugalingon nga lawas. Okay? Ayaw padala ana.
Pader, di manggid pader, kay manginit, gigo pader, oh, no. Ay, padala na. Labi nagtanaw ni mo nga murag lisod kay mo karon, unya mudugang pa mo laing anak. Unya, pag naburos, what to you, blessing, mana. Mana dia, kagana, bigin ninyo. Tinuod, nagsulti ang Biblia nga blessing na siya, pero kung kabalo pug ka nga magsamot pod og kalisod ang imong kinabuhi pod, kanang imong gihimo nga gidugangan nimo nga wa sa plano pod, di na po na siya blessing. Ayo po ninyo og tala mo gud mog interpret God. Oh, tala man gud mog interpret nga blessing lagi pero nagsamot mog kaot-ot sa inyong kinabuhi. Wala may kalabutan ang bata na. Tungod man na sa inyong sayop nga desisyon kay nagsabot na mo sa imong mister or sa imong misis nga di na lagi tagdugang og anak kay sakto na ni kay mura niya tong income nato. Adigay kay mudugang man gyud. Musimang man gyud sa sabot. Ana maingon din nga pasaylo ako. Hangtod nga wa na nanaghan naging anak. Sige na pasaylo ako. Wa na nanaghan samot ang anak. Wa na makontrol. Tinuod ang mga anak blessing nagikan sa Ginoo. Ang Salmo 127 nagsulti ana. Pero pangutan-on mo nako. Makaako ba mo mga ginikanan nga motan-aw sa inyong mga anak? Perting luuya kaayo, gisi-gisi ang sanina, ang sipon nagbitay. Unya ikaisa ra sa isa ka adlaw makakaon. Unya mangutan ako sa inyo. Unsa man? Do you think insakto ka ito nga desisyon nga inyong gihimo? Atong kinanglan nga dili ang atong emosyon, atong patuyangan ba? Kinanglan gamiton sa nato atong common sense. Kay mo nang say agkalisod ta sa atong kinabuhi kay sige ra ta emosyon, wa tay gamit sa atong common sense. Nga tan-aw nato nga uy 1.5 ra man akong simana unya. Napo nam ni kabaw akong anak. Sa paigo na ning 1.5. Ihabag na. Kunya, for example lang yun, naburos ka, kunya, tanaw ni mo nga murag, di na ginikaya. Ayaw ilabay. Ayaw i-abort. Ha? Ako yung manghangyo sa inyo. Ayaw ilabay. Ayaw i-abort. Ihatag na dito sa gusto nga mo adapt. Eloy man. Unya, aside ana, nakahimo pagi kang dakong sala. Pero naay good news. Maning maayong balita. Tungod kay maluluyon kayo ang Ginoo nga atong gialagaran og may gugmaon kayo sa tanan. Example, nakahimo ka na or ni participate ka sa maong abortion. Okay? So may angay nimong buhaton. Dool sa simbahan o dool sa sakramento sa kumpisal, pangayog pasaylo sa imong mga sala, pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Pader, sa una raman to, Pader, katong bata-bata ako, karon wala naman, bisan pa, kay sa ngalan nga imo nang gihimo, Pader, ako matong gitistingan sa una, pero kuyaw man akong bata, Pader, kay kusog makay kapit, manang, wagid siya na dayon, Pader, bisan pa og attempted abortion imong gihimo sa ngalan nga ning suway gid ka ana. Ha? Sa ngalan nga ning suway ka ana. Okay? Ayaw ka ulaw. Duol kanamo mga kaparian ang umpisal pangay pasaylo sa Ginoo og pasayloon ka sa Ginoo. Ngay nganuman ang inyong dapat unta kahadlukan dili kay what na dayon. Kay abi ninyo nga okay man kay uman na dayon ang inyong kahadlukan tungod kay gitagaan na ninyo katungod ang yawa nga magsinamok sa inyong kinabuhi. Gitagaan ninyo siya legal right nga anytime gustohon niya. Okay? Pwede mo niya sinamukon. Mo na ang rason nga nung di katulog, ha? Okay? Unya perme kanang bangungoton kay gisinamok sa yawa hangtod sa hangtod ug hangtod nga dili ka makakumpisal ni ana di gid ka mahimong gawas nun ana mo nang ayaw gid pasangil gid nga Pader sa una ra man to Pader karon kay naghain na kog sorry sa Ginoo nakisa may nagpasaylo nimo kisa may nisulti nga gipasaylo na ka
Nabay pare nagkatong panahon nga nangay kag sorry sa Ginoo. Kumpisal ninyo na. Ayaw mo kaulaw, dili mo kinahanglan nga magpataas mo kamot karon. Na pader ako pader. Ayaw. Kay kabaw ko nga ang mauwaw siguro mo. Okay? Or kung naamoy kaila nga naghimo ana, padayon nga naghimo ana, or kung naamoy mga kaila nga manghilutay nga gahimo nana, palihog sulti sila sa kamatuoran nga inyong nadungog karon nga dili na kabubuton sa Ginoo. Ha? O bitaw ang atong ebanghelyo nagsulti. Let the children come to me. Wala niingon si Ginoong Jesucristo nga ipaari ka nako ang mga patayng bata. Wala sa niingon ana. Ang iyang gisultian ang mga buhi nga bata. Okay? Mao na nga hinaot nga atong ma-appreciate ni karong nga Sunday, no? O kining color nga puwa nagpahinumdom ni kanato kanila sa mga dugo, sa mga biktima ni ining karumal, kung sa Tagalog pa, mga karumal-dumal. Okay? Mga kalapastangan nga gihimo sa mga tao, labi na ang abortion. Palihog manindog.